nasad, nagdanaw sa screen. Nagdaong gihapon bisan kapila na pildi. Sige gingon, pasin karon nagyud, pero ang resulta pareho ra gihapon. Kada tuyok, dugang kabalat ka, saldo gamay pero di pa mo biya. Nagdula ko kay naglaom pa, na ang swerte mo abot ra unta. Pildi ka nunay sa skatar, murag walay parte mo hapit sa akuha. Nadala sa damgo nga dalira unta, pero ang tinuod kapoy nagkaayo ba? Pildi ka nunay sa skatar, karon nakahibalo na kung unsay sakto. Mas maayo pang ang paningkamot sa tinuod, kay di masaligan ang puro swerte ra. Nauna-hunan ako, ang oras nga nawala. Ang kwarta nga unta para sa pamilya. Nangayo ko kusog sa kaugalingon, nga mohunong ug magsugod pag-usab. Di na magpailat sa kahayag, sa dulang nga walay kasiguruhan. Mas importante ang ugma kaysa sa usa ka daog nga panamtangan. Pildi ka nunay sa skatar, murag walay swerte mo hapit sa akuha. Nadala sa damgo nga dalira unta, pero ang tinuod kapoy nagkaayo ba? Pildi ka nunay sa skatar, karon nakahibalo na kung unsay sakto. Mas maayo pa ang paningkamot sa tinuod, kay di masaligan ang puro swerte ra. Ang kapildihan, dili katapusan. Usara ka pahinumdom sa kinabuhi, nga ang tinuod nga kadaugan nasa pagbangon o pagpadayon. Pildi ka nunay sa skatar, pero karon nakamata na. Mas dako ang kalinaw sa huna-huna, kung